Magandang hapon, mga kaigsunan. I hope muna okay lang ang tanan. Ako sang share to ang atong live streaming karon. Panginaot nga ang matagusa na sa maayong kapanglawas o ginaot nga ang panalangin sa Ginoo kano na'y hinagabubod o ginaot nga ang atong kalipay, kalinaw ihatag kano na'y sa atong Diyos maskin hain ta maskin asat ang rapita itong hinumduman ng atong buhay ng Diyos anaa kanunay nag-uban nga nato ang Ginoo anaa kanunay sa itong kiliran o ang Ginoo dili magbago sahil lang kita paminaw nato layo kay atong buhay ng Diyos tungod kay sa atong pagkulang di aniya na mga ikson nga usahay maulaw ta sa itong buhay nga Diyos. Kita nga'y maulaw. Kaya ang gusto sa Ginoo, ato siyang simbahon. Ato siyang dayigon. Maka na ang gusto sa itong buhay nga Diyos, mga kaigsoonan. So karon mga kaigsoonan, mag-hiskot kita about unsa ang pamaagi nga mabalik ang atong relasyon ngadto sa atong amahan, sa atong buhi nga Dios. Kay mamangguna ang dako nga pangutana mga kaigsoonan nga daghang mga relihiyon nga nahimo daghang mga pangutana nga naghatag og kalibog sa mga katawhan. So karon makigsunan atong panghinaot nga atong buhi nga Dios magatabang usab kanato sa pag hatag og kaalam gikan kaniya. Atong kaalam makigsunan gikan man gihapon sa atong buhi nga Dios. Nakabaton kita kaalam, nakabaton kita kinabuhi tungod sa gihimo ni Ginoo sa Kristo ngadto sa cross. Iyatak giluwas, nakabaton kita kaluwasan, pinagas ang dugo. Unay lain mga kaigsoonan. Karon mga kaigsoonan, itong paghisgutan ang unsaon manato nga mabalik ang atong relasyon ngadto sa atong amahan, sa atong buhi nga Dios. So di pa ta magpadayon mga kaigsoonan akong giangawag nga buuban mo kanako sa atong pag-ampo. Kung aduna ka mo, I will check din sa comment section. Kung aduna mo yung pangutana, pwede sa mga pangutana ka na kung mga kasunan. Unya, dapit, kung gusto mo o prayer request, maghatag usab kitag pagampo, mga kasunan. So, unya, dapit. Walang unyang tanawon diri mga comment so makikisod na mag-ampo kita aron tagaan kita og tagaan kita og kaalam sa tumbuhin nga Dios kay dili mo gani pasikatay ang pagpangalagad sa inyong mga kisunan dili pahambugay dili padaghanay og kaalam garbo ang kinahanglan nato mga igsoon ang pagpaubos aron masabta nato ang plano o kabubuton sa itong buhay nga Dios sa matag isa ka nato. Ang puta mga igsoonan, amahan daghang salamat sa imong gugma, grasya, kaluoy nga imong gihatag na namo. Salamat amahan nga sa imong pagkaikaw, imo kaming gipili, imo kaming wala nimo kami pasagdi, ikaw naghatag pamagi.
O labi na sa imong bugtong anak nga si Jesu Kristo, sa iyang grasya nga iyang iula ang iyang dugo ngadto sa krus nga nakabaton kami og kaluwasan. O tungod niya na o Diyos na himo kami imong mga anak. O salamat usab sa iyong banal nga Espiritu nga ikaw nag-uban ka na mo. Aron kami maubanan, aron kami magatubo ang among pagtuo, o magasunod diha kanimo. Kinasad kami Diyos, wala ikaw, wala usab kami. Busa ang dinig hapunan makiksunan akong mga pag-ampo. Ikaw magatabang, mag-ablis, among hunahuna, kasing-kasing, nga among masabtan o Diyos ang imong kabubuton o plano sa among kinabuhi. Busa o Diyos, among gisalig niya kanimo ang tanan, pinagis yung nakungagug, mag-grasya o galoy ng Diyos Kristo. Amen o amen. Sa karon makiksunan, ang pangutana is unsao nato nga mabalik ang atong relasyon ngadto sa atong amahan. Ang pangutana nga na unsa man di ay, di ba? So, tungod sa gihimo nilang Adan og ni Eve, mga kaigsoon, makatong hinungdan sa ilang pag-disobey sa tungkoy nga Dios, naghatag ka na to o separate nga to sa amahan. Nga diin sa pagkaon nila, nahimo sila nga dili na ang Ginoo ang atong amahan, dili na siya nahimo na tong amahan, kundili ang kaaway na. So, karon kitang tanan, tungod kay gikan man ta ni Adan og ni iba na appeal ta sa course or sa sumpa nga ilang nahimo kamatayon. So wala makisulan kamatayon man ang nahitabo, wala sila namatay physically pero ang tao buhi, pero wala kitay relasyon sa tong amahan. So karon ang pangutana, dakong pangutana, unsaon nato nga bambalik ang atong relasyon ngadto sa amahan. Mao kana ang dako kayong hagit o dako nga pangutana nga unsaon nato nga mabalik ang atong relasyon sa atong amahan. So muna mga kaigsuunan, yung atong basahon ng Biblia, wala gyoy bisag kinsa o sa katao nga para mabalik ang atong relasyon sa amahan. Kay ang bunga sa sala, mga kaigsuunan, naghatag og kamatayon. Aron ang para mabuhi mga kaigsunan ang namatay, kinahanglan og dugo. Diba? Kung walay dugo ang kinabuhi, patay. So kinahanglan siya dugo mga kaigsunan aron mabuhi siya. So sama usab ka na ito mga kaigsunan. Nga kinahanglan kita og dugo ni Ginoong Hesukristo aron mabalik ang atong relasyon sa atong amahan. Lakton nga pagkastoy ang mga kaigsunan, walay lain nga pamaagi nga mabalik ang atong relasyon sa atong amahan na mahimo ta niyang anak kundili pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo sa dugo nga iyang giula ngadto sa cross. Pero ang nahitabo mga kaigsunan, daghan kayong naglibog kay kung atong basahon magod ang balaan nga kasulatan diri sa Old Testament, ang pagpadayag magod sa Ginoo sa kinabuhi dili kay klaro. So atong makita lang diha sa Genesis 1:26 nga na let us make nga dili lang usa ang Ginoo nga naghimo sa tao. Pero sa dihang ang atong Ginoo Dios, ang atong Dios nagpadayag siya sa ikaduhan niya nga persona mao nga si Ginoong Kristo. Mao kana nga daghang mga tao, daghang mga sikta, daghang mga reliyon nga dili makadawat nga adunay anak. Nagato kita nga usa ka Ginoo, pero ang atong Ginoo mga kaigsoonan nagpadayag siya sa ikaduhang nga persona mao si Ginoong Kristo. Mingon ganitag persona mga kaigsoonan, usas sama ka tao nga masakitan adunay pagbati. Og ang ikatulo nga persona mga kaigsoonan mao ang balang espiritu. Mao kana mga kaigsoonan ang gipadayag sa atong Ginoo, nagtuo kitag usa ka Ginoo pero nagpadayag siya sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Mao kini ang dili masabtan sa daghang mga sikta, mga reliyon tungod kay ang ilang pagtuo nga ang Ginoo usa lang yun, maura ang amahan Yahweh. Pero kung atong basahon ang Biblia makiksunan,
nagpadayag ang atong amahan sa tulo ka persona, munang gitawag nga triune God or Trinity. Sa theological term, wa tayo mabasa nga Trinity mga kaigsoonan sa Biblia. Pero aduna kita'y makit-an nga panglihok ug mamuhat sa tulo ka persona. So karon mga kaigsoonan, tungod kay kita wala man tayo mahimo, muna nga maskin sa atong usahan man paghimo ug maayo nga binuhatan, dili gina makabalik sa atong relasyon sa amahan. Maghatag ta og unsa man usa may atong mahimo sa tao nga para mabalik atong relasyon sa Ginoo, wala gyud. Gani sa atong mabasa diha sa Genesis, after nga nakasala si Adan ug si Eve, naghimo sila og sinina nga gikan sa dahon sa fig tree, pero wala gidawat sa Ginoo mga kaigsoonan. Pero ang Ginoo naghatag kanila sinina nga gihimo gikan sa mga mananap. So dito mga kaigsoonan, munay gitawag nga na ay atonement. Ang Ginoo unang naghimog atonement, sakripisyo, kay kinahanglan taog dugo para mapasaylo ta ngadto sa amahan. So mga kaigsoonan, wala may nahitabo mao gani mga kaigsoonan nga gihatag unta ang balaod sa Ginoo, ang law ni Moses, para maunta katoy ato ang guide para magbalik atong relasyon sa one. Pero dili kaya sa tao mga kaigsoonan, kaya ang tao makasasala yun. Muna nga ang atong amahan, Ginong ang amahan naghatag siya ug pamaagi, mao kana si Ginong si Kristo mi anhi diri sa kalibutan. Aron iyang iula ang iyang dugo aron kita maluwas. Kay ang dugo lamang ni Kristo ang maghatag og kapasiloanan natong mga katawhan. Ang dugo lamang ni Kristo ang magha-satisfied sa kapungot sa Ginoo sa gihimo sa tao. Mao lang kini ang bayad sa sala nga diin mabalik ang atong relasyon diha sa atong amahan nga mahimo kita nga iyang anak. So muna kay mga kaigsoonan, ang amahan nangita siyang pamagi, manangingon sa John 3:6, "For God so loved," kay gigugma, pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Ginoong sa Kristo, aron kinsa katong mutuo og modawat kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay ang dugo lamang ni Kristo ang maghatag kanato og kaluwasan, maghatag kanato nga mabalik ang atong relasyon sa atong amahan. Kaysa dihang mutuo og modawat ada ni Kristo makaigsoonan, ang pagtan-aw sa amahan kanato dili na kita nga makasasala, kundili ang dugo ni Kristo nga iyang giula ngadto sa cross, si Kristo na ang makita niya sa atoa. So muna nga si Ginoo si Kristo lamang ang pamaagi, ang dugo ni Ginoo si Kristo makaigsoonan, walay relihiyon. Basahon nato ang Biblia, walay relihiyon, walay denominasyon nga makapagsiguli nato sa amahan. Gani si Ginoo si Kristo naghihatag pag ministry na rin sa kalibutan sa tulo ug tunga katuig, wala mangani siya naghimo og relihiyon, di ba? Ningon lang siya pagsangyaw sa mga balita nga maghimo kita nga ang iyang gingharian, ang iyang atong isangyaw kung kinsa siya. Pero muna makagsuunan nga atong dako kayo nga pasalamat nato sa Ginoo, tungod kay dili magud kaya nato, dili huyang kayo ang tao makagsuunan tungod sa itong pagkamakasasala. Muna ang gitawag og grasya mga kagsuunan. Grasya tanan sa Ginoo nga iyang gihatag siya ang nangitag pamaagi ngaron kita mabalik ang atong relasyon diha kaniya. Gani sa John 16 mga kaigsoonan, sa dihang si Kristo wala pa gilansang sa cross, wala pa siya mibalik, karon na naman siya sa tuo sa gingharian sa managlingkod, ingon siya naghatag siya kanato og balaang espiritu.
Kay nasayod siya nga dili nato kaya kung kita lang. Munang mingon siya, I will give you a helper. Kaning a helper makigsuunan sama ni equivalent in Jesus Christ. Muna ang Holy Spirit, ikatulong a persona sa Ginoo. So nagtuotag usa ka Ginoo, pero adunay tulo ka persona. Amahan, anak, ug Espiritu. Karon makigsuunan, ingon si Jesus Christ nga, ang balaan nga Espiritu, siya ang magatabang kanato nga kita mo tuod niya kaniya. Kaya kita makasasala man ta makigsuunan, patay. Putol atong himaya diya sa Ginoo, putol atong relasyon sa Ginoo. Una, ang una nga gihimo, gana ka powerful ang balaang Espiritu sa Ginoo makigsuunan. Gani atong mabasa sa first verse 1 sa Genesis, ang balaang Espiritu ana-ana nagpahiluna, nagapatigayon. So sama sab na sa atong kinakaybuhi karon makigsuunan nga sa dihang wala pa ta midawat ni Ginoong Kristo, gipahiluna na sa balaang Espiritu ang ato ang kinabuhi. So sa dihang nakadawat ta, nakadungog ta kang Ginoong Kristo, nakadungog ta siyang gihimo, nakadungog ta kung kinsa siya, muna ang balaang Espiritu makigsuunan, siya ang magatabang kanato nga mutuo ta diha ni Kristo. Siya ang magatabang kanato, mag-convict nato nga makasasala ta. Kay ang tao makigsuunan, grabe kayo ta kagarbuso. Prideful kay ang tao makigsuunan. Muna nga ang balaan ng Espiritu makigsuunan, siya ang nagatabang kanato nga aron mailhan, madawat nato si Kristo nga atong Dios. Muna nga sa dihang mituo ug midawat ta niya, muna siya'y gitawag nga nana diha ang balang nagapanglihok, ang balang Espiritu kanato. Ang promise sa Ginoo nga sa dihang mutug mo dawat na kaniya, ang atong kalag mga kaigsuunan, ang tao mga kaigsuunan, adunay lawas o kalag, o Espiritu. Ang kalag. So kaning kalag may pinaka-importante mga kaigsuunan. Kaning atong lawas ko nga makita na ito ni Mauna siya'y mawala, pero kaning kalag makiksunan mo kini muadto sa langit o muadto sa impyerno. Sa dihang wala ta gidawat ato sa Ginoo Kristo, wala pa ta kaila niya ang atong kalag makiksunan ngadto na padong sa impyerno. Pero sa dihang mituog midawat ta kaniya, ang atong kalag makiksunan na buhi na balik o ang atong relasyon sa Amahan na united ta diha kaniya o gitagaan ta o himaya sa Ginoo aron kita makadayeg o makasimba diha kaniya aron ma-appeal kita sa iyang plano o kabubuto ng kalibutana. So muna makaigsunan, ang gahom sa balang Espiritu, dako kayo siya o gihimo silang tulo, ang Amahan, Anak o Espiritu. Kung masabta na to ang ilang gihimo makaigsunan, the more na to ma-appreciate ang pagkamaayo sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kay kung atong kaugalingon ng atong saligan makaigsunan, palpak na kanunay. Muna nga, walay mo lahutay. Walay forever. Pero sa dihang ana-ana ang balang Espiritu kanato, aduanay eternity. Aduanay forever. Patong sino kinumos nangutana, John 3:3, nangutana siya kang Jesus Christ, unsaon man pag makakita kita sa gingharian sa Ginoo. Unsaon man unsa may pamagi nga mabalik kita sa gingharian sa tubag ni Jesus Christ, unless you will be born with water and spirit. Una nga kinahanglan matao kita pag-usab. So sa diyang mitok midawat ta kinu Kristo makigsuon ang balaan ng Espiritu makigsuonan mikunsad nato. Mikunsad, misulod sa atong kinabuhi. Nipuyo siya kanato. Kay nganuman kay ubanan ta niya. Kay kung luwason lang ta sa Ginoo ni Ginoong Kristo makigsuonan, wala ang balaan ng Espiritu, useless lang gihapon, mapalpak gihapon ta. Muna makigsunan nga ang balaan ng Espiritu mikunsad kanato, mipuyo kanato pagpamatuod nga ihatang anak, gisilyuhan kita kaniya o mipuyo siya kanato aron pagpahinumdom nga iha na kitang anak. O sa dihang mituo ta sa dugo ni Kristo, mituo ta nga siya nga atong
Dios, kagamhanan, makatawag na kita og amahan, mabalik na itong relasyon sa atong amahan. Muna nga, luwas na kita, nga after mawala taning kalibutan na, aduna kita'y kapadulnga na. Muna ang rason makikisunan daghan kay mga katauhan nga wa pa kailan ni Ginoong Jesucristo daghang mga pangutana, uli mahilo na, way kalipay, way kalinaw, ang uban, tungod kay dili nila madalang ilahang kaugalingon lang problema, nagpakamatay. Kay wa masabtan, kay walay kapadulngan, pero sa dihang makita na to ang kahayag mao sa Ginoong Jesucristo, pinaagi sa banal ni Espiritu, makita na to ang gahom sa Ginoong mga kaigsuunan, muna siya nga mabalik tadiha kaniya o maghatag sa dalan nato aron kita makapadayon ngadto sa unahan sa iyang gusto nga kabubuton sa tong kinabuhi. So karon mao na ni ang sunod nga mahitabo mga kaigsuunan. Kaysa ay daghan kang mag-away nga kinahanglan para maluwas ka, magbuhat kag matarong. Kanang paghimo og matarong mga kaigsuunan, given mahit mo na sa sunod nga mahitabo nato nganuman tungod kay giluwas na sa Ginoo na anang balaan nga espiritu kanato, muna nga pwede na ta makahimo og matarong, pwede na ta makahimaya sa Ginoo, pwede na ta musunod diha kaniya kay aduna na kitay balang ang gugma sa Ginoo anak kanato, ang Holy Spirit mipuyo kanato, nagtabang ka na to aron makitaan, ma-appreciate na to ang gihimo ni Ginoong Jesucristo, ang gahom sa iyang dugo ngadto sa cross, ngayang giula aron makabaton kita kaluwasan o ang gugma na dako nga amahan ngayang gihatag sa mga katawhan. So muna mga kigsuunan nga kung atong masabtan ang gihimo sa Trinity mga kigsuunan, the more na to nga makita ang dako nga gugma sa atong Ginoo kanato. So sa dihang mitong midawat na kaniya, naagi na siya ikuan makiksunan, muna nga naagi resulta. E kung dili tinood na itong pagtuo, muna nga daghang mga ingon nga Kristohanon, pero dili na itinood. Yung kang Kristohanon na tani, pero ang saan na yung batasan kay, kung Kristohanon ka na ang balang spirito na kanimo, adunay kay gugma na sama kang Ginoong Jesucristo. Adunay pagpugong sa kagalingon, adunay kalinaw, muna ang fruit of the Holy Spirit na ang kanato. O kana mga kaigsuunan, tungod kay sa dihang mitog, midawat na kaniya, dili man ta automatic nga mausab dahil ng atong kinaya, di ba? Kay natay tawhanon, lawas nun. So, karon mga kaigsuunan, ang challenge na to, adlaw-adlaw is ang unsao na to pag kinabuhi diha sa Espiritu. Kay kanunay maunag yun nato ang ato ang lawas nun ng pagkinabuhi. Kaya nga naman, ang tao natural na nga love kaugali, self-lover. Love niya ang kaugalingon. Di ba mga kagsunan, sa diyang magtanaw ka o magpa-picture mo, daghan mo magpa-picture, appeal ka ato. A picture, kinsa imong tanawon. Tanawon imong kaugalingon, asa ka. Nakubay mong naong, nakubay mong tiyan, di ba? Anak taka, anak kalab na to tong kagalingon. So muna nga, daily battle na to mga kaigsuunan, unsaon na to pagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga inline kita kanunay sa kabubuton niya. Kasi dihang mitog, midawat na Ginoong Jesucristo mga kaigsuunan, nabalik na, mora na ang pamaagi nga mabalik atong relasyon sa mahan. Dili pinagi sa relihiyon, denominasyon, sakin sa mga tawhana, kundili pinagi sa dugo ng giulan ni Ginoong Jesucristo ngadto sa cross, muna gitawag atonement. So nabalik na itong relasyon sa amahan. Ang Holy Spirit, ang malang spirito, ni kunsad ka na ito, ni puyo ka na ito. O karon, bago karon nga ang challenge na ito, unsao na ito, pagkinabuhi, pagsunod, diha sa kabubuton sa Ginoo. So number one challenge na ito, makiksunan, is ang pag-ampo na ito, adlaw-adlaw. Ganon kinahanglan man ta mo ampo mga kaigsuunan. Ang pag-ampo mga kaigsuunan, dili na siya kay mag-ampo ta para mangayo aduna kitay pangayon sa Ginoo. Natay gitinguha mo nang mo ampo ta, dili.
ang pag-ampo mo kay Sunan usa na siya kapamaagi nga mubaw daw ta sa tong kaugalingon, mupaubos ta sa tong kaugalingon, musamitar ta niya nga Lord, dili na ko kaya ning pagpuyo na ko dili na ko makaya sa kong kaugalingon, ikinahanglan ako ang imong presensya. Daily surrender mo na nga pagsubmitar ka nunay nga to sa tong Dios, mo na nga ang Holy Spirit makingsunan na ka na to o ang sword ang espada sa Holy Spirit makingsunan mao ka na ang pulong sa Ginoo. Okay, hinumduman na to na ang Biblia mga kingsunan, daghan kita na to na nasa application kay daghang Biblia. Pwede ni mo na tunan mga kaigsuunan, pwede ni mo na mastiron. Pero wala ang gahom sa balang espiritu, useless na mga kaigsuunan. Ano man, pwede ka magtuon na sa pulong sa Ginoo pero prideful kay ka, hambugiro kay ka, kaya daghan kang naibalaan. Will verse kayo ka, pero wala kay gugma ang ikang samahan. Muna nga, ang Biblia mga kaigsuunan, mo ka na ang gahom, mo ka na ang sword sa banal ng Espiritu. Muna, kikinhanglan na ito na adlaw-adlaw na para muna siya mo pruning sa tong pagkatao. Kaya ang atong pagkatawhanon, daghan kayong usbon. Dili biya nalim mag-usab sa itong kagalingon. Labi na o kasapan ta, labi na o sultian ta o sa yangay na itong buhaton. Di lalim, sakit, di ba? Pero once nga ang banal ng Espiritu ang Ginoo, magatudlo ka na ito, adunay hupay o mutubo kita. Muna nga sa niyang nag-aampo kita adlaw-adlaw makingsunan, isamitar, surrender, nga dili pinagi nato nga makapadayon ta, kung dili grasya, gahom sa Ginoo, pagsalig niya kaniya, nga aron makapadayon ta nga to sa unahan para atong mahimo ang plano o kabubuton sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kaya ang Ginoo makingsunan, aduna siya'y plano ka nato, kitasad natay plano kaniya. So unsaon man ato na pag-sync, magkadungan na siya nga mapareho ang atong plano para sa Ginoo. Kung aduna, kumusunod ta sa plano sa Ginoo, makingsunan ang atong kinabuhi, haruhay na magtuoy mga kakulian, pero haruhay, adunay kalipay, kalinaw. So manang makingsunan, challenge na to nga ampo kita o submitar sa tumuhi ng Diyos adlaw-adlaw na dili na to kaya sa tong kagalingon, kundili atong isamitar kanunay nga ang Dios siya ang magapanguna sa tong kinabuhi, nga ang balaan ng Espiritu kanunay magatudlo kanato labi na sa atong garbo nga mapainusalon kita kanunay nga adunay kadasig, kalinaw, kalipay nga magapadayon sa pagbuhat sa kabubutong sa tong buhay nga Dios. Mabita makaisunan sa diyang mituog midawat din ng Kristo atong giproclaim nga mituutan niya nagpabaptize ta o gibaptize ta in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Nga naman, in the name of the Father, we participate sa plano sa Ginoo, sa Amahan, plano sa anak, ubanta siyang ministry, siyang pagkamatay, ubanta nga nabanhaw, o ang balaang spiritong ministry sa Espiritu karon nga magsangyaw sa maay nga balita. So, muna mga kagsunan, sa dihang atong masabda na nagtawag ta sa Ginoo aron magsangyaw ta, aron puhon, maghimo usab ka sama sa akong gihimo na magpadayag sa pulong sa Ginoo, magsangyaw sa mga balita na sa Ginoo sa Kristo lamang ang dalan o ang kamatuuran na mabalik ang atong relasyon sa atong Amahan na siya magpadayag sa pagpamuhat ka na to. So akong mga gipanginaot mga kaigsunan nga hain kamang dapitan ining kalibutana kung mga pag-ampo nga ang Dios magapadayon sa pagligon, paghatag o pagtuo, pagsalig. Ang sekreto mga kaigsunan, pag-ampo ng yon o pagsalig o pagpaubos sa kagalingon. O ang Ginoo maghatag ka na itong kalipay. O ang Ginoo mag-provide sa tanan na itong panginahanglan nun. O sa iyang gingon sa Matthew 6:33, but seek you, unaho na itong pagpangitang iyang gingharian and all these things. O ang tanang butang, but pasabot, physical, spirit, tanan, ihatag, and all that this thing shall be added unto you. Ihatag na niya ka na to. So, ang ikinhanglan lang sa Ginoo is involved ta sa iyang kingdom,
nga magpagamit ta sa pagsangyaw sa mga balita nga sa imong trabaho makita si Kristo sa imong kinabuhi, makita atong pagkamapainubsanon nga masking asang dapita, makita nga masirap na ay naa si Kristo sa itong kinabuhi, mapadayag na ito, maskin sa itong lihok, maskin gamiton ta sa Ginoo. So muna mga kaigsunan, akong mga pag-ampo, ang Diyos mag-auban ka na ito, o salamat sa gayon nga kung mabasa ni mo na yung later pa, or ganun sa pamanin mo basahon, maybe in some other days, but I hope and pray nga God will bless you, God will use you, and i-entrust na to ang atong kinabuhi niya. Pero sa atong mga viewers, kung wala pa kita'y relasyon sa atong amahan, kung wala pa kita kay nanaglinok sa Kristo, maghimo ako og pag-ampo mga kaigsuonan. Kini nga pag-ampo, himo kini nga imong pag-ampo nga imong iampo sa amahan, nga aron kita makabaton og kaluwasan og mabalik atong relasyon niya pinagi kang Diyos Kristo. Or pwede sad paminawa kini nga pag-ampo, pwede sad nimo, pwede ka mo uban ako, or pwede sad ka paminawa sa nimo, and then later maghimo ka sa imong kaugalingon nga pag-ampo nga atong samahan. So sabay ani nga pag-ampo mga kaigsuonan, kung wala ka pa makaila sa atong kuhi nga Dios. Amahan, daghang salamat sa imong gugma, grasya ug kaluoy. Salamat sa imong anak na ginasigino sa Kristo. Imong gihatag kanamo aron kami makabaton og kaluwasan. Pasailua ako, o Diyos, sa akong tanang nga makalapasan sa kung unahuna kasing-kasing og buhat. Og karon, o Diyos, akong gidawat sa Ginoong Hesukristo nga akong manluluwas sa akong kinabuhi. O Holy Spirit, ikaw magapuyo ka na ako, ikaw magatabang ka na ako, o ako magasunod diha kanimo. O tabangi ko, Diyos, nga maga sunod sa imong kabubuton sa akong kinabuhi. O akong isalig diha kanimo ang tanan. Pinagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Amen. So kung naka kana mga kaigsunan, kung wala pa ka makaila ni Ginoong Hesukristo, pwede mo na siyang katong pag-ampo. Kung pwede sa din mo na siya later i-rewind, and then pwede din mo balikon. And then ana lang mga kaigsunan, atong dawatong si Kristo, ato siyang saligan, ato siyang tuhuan kung kinsa si Ginoong Hesukristo, ang dugo ni Ginoong Hesukristo nga iyang giula nga ito sa cross, mo ka ng pinaka-importante na naghatag ka na itong kaluwasan, naghatag ka na itong kagawasan. So mga kaigsunan, daghang salamat o mag-ampo ako para sa itong katapusan ng pag-ampo, o hinaut nga sa kanunay magkadasig kita, mag-ampo, pasalamat, i-worship na itong karetong buhay Diyos. Amahan, daghang salamat sa imong gugma, grasya ug kaluoy nga imong yatag sa imong kinabuhi. Salamat, O Diyos, nga wala kagapakulang, ana kanunay imong presensya, imong balang espiritu, nagatudlo adlaw-adlaw na kami magatubo sa espirituhanon nga bahin. Ug salamat, O Diyos, nga diin ikaw maghatag kanamo og paglig-on. Lord, sa mga kagsuunan, mahain man dipitan ng kalibutana, o sa manilang giagian karon, Lord, problema, kalipay, Lord, ako mga pag-ampong ikaw, magatabang, maguban kanila, Lord, hikapa. Ang ilang kasing-kasing, O Diyos, hikapa, O Diyos, ang ilang kinabuhi, nga diin ikaw maghatag kanilang kusog, kalipay, kalinaw, o mas kinasa silang dapita, Lord, kung sa manilang kakulbas kinabuhi, Lord, ikaw maghatag kanilang confidence, Lord, nga diin ilang masinati, O Diyos, kinsa ka, kunsa ka sa mong kinabuhi. Salamat, Lord, din nga ministry. Salamat, Lord, sa privilege nga makasangyaw kami sa imong pulong pinagi nini nga streaming. Salamat, Lord, sa Facebook. Salamat, Lord, nga hopefully this message, Lord, can reach more people, Lord, nga makaila pa niya nimo. And i-bless po din ka channel, Lord, nga ikaw ang mapasidungan, Lord. We're not doing this for our own, but Lord, we want to glorify you. We want to worship you for who you are.
and what you are, O God, into our lives. So Lord, we entrust to you. Thank you so much, Lord, for this time, and may your name be glorified. In the name of Lord Jesus Christ, amen and amen. So mga kagsunan, daghang salamat. O mayong mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi, ganin yung tanan. God bless. God bless.